Kagahapong adlaw mga katropa, nagpahigayon og kinibang motorcade rally ang pipila mga igala ka mga supporter no sa kaning pangulo didto mga igala sa Sugbo o sa Cebu mga kaigsunan. Karon giharang sila mga igala no sa kapulisan. Gani wa sila gitugtan nga adto sila mga igala magpahigayon sa ilang lihok protesta diya sa Plaza Independencia, which is a public space, mga katropa, wa sila gitugutan. So, ang gihimo nila, nagmotorcade sila. Giharang na sila mga igala, kay dili kuno sila papadayunon. Oh, so, ni tamod sila, og namarking na lang, kay magbulag-bulag na mga kaigsuunan. Karon ang nahitabo, imbis nga, nakadesisyon na silang ihunong ng ilaha mga igalang panagtigom, giharang manuos pulis may gala kakinahanglang yung kunong na ay mapriso. Nagahapon ni mga igala, bago lang no, nahitabo kini. Ato ning tanaw sa nato ng kuan dong video. Maing buntag din ni Bert Bastasa na naakaron sa may naglogobo atong programa karon sa may Santo Tomas, Davao del Norte. Salamat niya, good morning. Good morning. Halio kos video dong. Katong kana. Ini ng saba. Oh, mauna ning kuan, mauna ning pagdakop. Pagharang na ni sa ila. Sila Jun Abinis man eh. Oh. Napot si kuan diha, former representative Mike Defensor. Oh. Ang lang mabati nga wala na sa malipay sa ato ng gobyerno. Pero kung may nag-violate, this is a peaceful expression of suicide. Mga polis, isentuan sa tao bayan. Sige dong. Alas 7:55 na. Di ba sa maklaro kayo mga igala tingog? Arita sa ilahang press conference kagahapon. Kaya pa'y gayon mga igala, araw magtubag sa pangutan, nagpagpasabot, unsa na nahitabo. Mga kaigsunan, yan ang kinahanglaman ay mapriso. Anang ilahang motorcade rally mga katropa. Sige daw, katong usa ka video dong. Katong naa si former representative Mike Defensor. Baliw ko no be. In Puente Osmeña. Pero yung huminto na kami, tapos na. Like this. Disperse na. We sat down. In fact, we gave our respective goodbyes to the participants. We thanked them. Pupuntahan nyo pa kami. Aarestuhan nyo pa kami. Is that because you want to silence the people? To scare the people not to join rallies anymore? Is this already martial law in Cebu? And ang napansin ko, there are police and other offices outside of Cebu. Like for example, yung LTO was from NCR. Yung riot police were not police from Cebu City. In fact, it was even the police officers of Cebu were telling us, sabi nila, "Sir, sorry, hindi na amin yan." Kasi nagulat kami, biglang lumusob yung riot police. Sabi ko, what is the need for this? Eh, nag-uusap pa naman. And to be clear about it, we were just following the flow of traffic. In fact, just following the flow of traffic. Disturbance. Flowers not a disturbance. But let's assume na rin, sige, ininto nila yon, pinakita nila na kaya nilang stop yung motorcade caravan. Yung nakahinto na kami, tapos na, and to go there with long arms, Armalite, SWAT team, several vehicles of the PNP, several personnel of the PNP, that to me is a sign of fascism already happening in our country, starting with Cebu. Because on the 31st, we will conduct our own motorcade caravan in Manila, in NCR. Bakit ganito? Bawal naman magsabi na yung korupsyon, mali. Yung korupsyon headed by the President, he has to explain. Bawal na ba yung nagalit kami dahil yung impeachment complaint was not accepted by the Office of the Secretary General in Congress? So this is the main point here. That's why we are asking and we are appealing to everyone, the people of Cebu, the people of the Philippines, let us not allow this.
slowly, hindi tayo kumikibo about corruption, hindi tayo kumikibo about mismanagement, hindi tayo kumikibo about coast control flood projects. Eto na, they are now using force. And eventually, as stated by my colleagues here, already we are experiencing martial law without the declaration of such. Tsaka may sinasabi, To stop in Puente Osmeña. Pero yung huminto na kami, XFM Katropa. Alright, inyo na bati mga katropa, no, ilahag press conference magaigsoon sa pagpasabot kung unsa ilang gihimo. No nga doon na sila motorcade rally and then adto sila sa didto na sila mga higala sa may Plaza Independencia. And then bawal dito. Laho sila mga higala sa dalan. Antod nga giingnan sila nga di pwede giharang unya manguli na mga katropa. Di basta-basta ang niharang kay mga riot police gyud ang niharang mga igsoon. Unya nangayo paganig dispensa magigala ang pulis no sa Cebu kay dili na to nila ilang mga kauban sa unit. No mga sa makato CDM baka to mga higala no. No? Ikan baka to mga higala sa kauluhan. Mo'y niharang nila with SWAT pa mga katropa. Now, ang atong pangutana ani ron ba? No? Wala may problema sa pagpatuman sa balaod. Pero, atong pangutana, bawal na ba di ay? No, nga manawagan ta mga higala og Marcos resign. Bisan ka na nga panawagan mga higala. Bawal ba di ay na? Di man tingali. No, bawal ba di ay mga igsoon nga mo padayag ka sa imong katungod. So long nga nagsunod ka, unsay balaod? Unsay naas balaod mga katropa? Wala man pud sila sa nakita na ko may kila sa ilang Facebook live. Nagsubay silang tanan nga motorcade nagsubay sa usa ka lane. Wa man sa sila magaygala nakabalda sa Wa man sila magaygala nakabalda sa dagan sa trapiko. Kung gilukop nilang tibok dalan kana mo di siguro maayo. Pero kung usa ka lane lang ilang na-occupy magaygala, unya, ang bugtong lang yung kahasol gumikan kay banha ka sila kay sigig serbato, mga isusig busina ana ilang mga busina sa ilang mga motor ug sakyanan yung gigamit mga igsoon kana tingali medyo banha na pero dili rason nga imong pandakpon o dili rason nga imo mga igalang prisohon o naay prisohon mga katropa because bisag asa na to ang gulutan aon sir o kinsa man nga unit mga igalang ni dakop ani kato si Colonel Ilianan. Bisa kung saan natong tanaw ang gulos Colonel. Wala ninyo sila dakpa because of obstruction of traffic. Bisa ka sa natong tanaw nya naman. Pag parking nila, tuwas at bang toy mga 10-wheelers mga igala naka hilera po dito. Wa man nila dakpa. Sa ilang atubangan, tuwa sa mga sakyanan, mga igalaga parada dito. Waman sa dinyo dakpa. Dito sa ilang likod, mga igala nga bahin, tuwa sa daga mga sakyanan dito nakaparking, nga di nila kauban, waman sa inyo dakpa. O sa diay nang inyong pagpatuman sa traffic regulation, I mean, mga balao sa highway, selective. Pinili lang. Basta manawagan, mga igala, against the government, basta mutulisok sa gobyerno mga igsoon. Muna inyong gukdon dakpon may gala das kadalanan. Oy, ug mauna mga katropa, basig tinuod nang giingon may igsoon ni basig tinuod nang giingon mga igala ni Batangas Representative Libiste nga nanatas de facto martial law. Mo pud di mga igala atong ikatambag pod mga igala gamay sa ato mga kaigsuonan des kapulisan ba. No, huna-huna ang inyong pagpanong mga pangalaga dili mag-agad sa usa ka termino lamang. Ang terminos presidente mahuman, ang inyong magpadayon pa. So, might as well ga kung magpatuman tagbalaod mga higala, gamitin sa prudent judgment dida mga igsoon o gamitin sa mga higala kanang kanabang gitawag nato mga higala nga makatao nga pagpatuman mga higalas balaod. Dili sad nang makita bisag asa nimong anggulo tan-awon nga usa ka political nga pagpanggipit mga igala ang inyong ginahimo. Bullseye! Bullseye! Diba? Tilain man kitanawon maigsoon nga ang atong kapulisan, ang atong kapulisan mga igala, they have to obey orders given mga igala gikan sa ilang superiors.
considering nga kini nga mga orders may gala kabahin silang trabaho. But if ang order mga igsoon is beyond, beyond may gala sa ilang trabaho, and then maklaro kay nimo mga igsoon nga selective na og dunay politikanhong kolor mga higala, I think di na sad maayo mga higala nga magpagamit ka. Di ba? Di na sad maayo mga igsoon nga murag gamiton ka mga higala aron lamang sumpon kini mga higala mga taong manawagan og husay manawagan mga higala og kining hustisya batok may kala sa nahitabo nga kinawatay karon sa atong gobyerno. Or bisan pag manawagan na di may galag pagkanaog kang Marcos, mga kaigsuonan abi ninyo, di ba sada mo kanaog si Marcos? Bisan pag 1 million pa katao maglumbay anang Cebu mga igala para magmotor, unya manawagan, kay bao man mong di gyud na mo kanaog. Nganong kinahanglan pa mang naamoy dakpon? Di ba? Nganong kinahanglan pa mang naamoy dakpon? Kay di ba ninyo ma-reason out diha? Nga muingon mo nga gumikan ka na sa pagsupak nila sa balaod trapiko. Kay dili man lang sila mo'y nakababag sa dalan. Giuna unta ninyo tong tuwa sa atbang. Diba? Or, gilampurnas ninyo silang tanan. Nga naman, ang balaod mga igala para sa tanan. No, the enforcement of the law, my son, is for all or none at all. Ano na? Kaya kung mahimo ng selective mga igala magpatuman sa balaod, may pagwa. No? Ang balaod mga igala is for all or none at all. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Ayos sa ninyo ipabati, may galas katauhan ba nga? Murabag, masupres na ang atong katungod sa pagpadayag. Basig madugay mga igala, kami ng mga nasa radyo ang inyong hinahinayon o... Kami ng nasa radyo may galag, kami ng sige gabanat, rig istoryas, kahanginan, kami na po inyong isupres. Kay inyong ginauna mga igala, nasa social media, no? Kana mga influencer, unya, klaro ba yung kayo may gala nga supporter nas pikas o supporter na may gala sa nakalabayng administrasyon. Nya mo ingon ra mga igala nga gipatuman na namo ang balaod kay nakalapas man sila. Well, kung mao man galing na nakalapas sila, katong ubang nakalapas tuwa sa atbang, katong nakalapas sa ilang unahan, dapat giapil sa dakop. Bullseye. Bullseye. Yung mga pulis, no? Di alabi na bagay gala tong nagdakop dito. Kay bao man mong kanang ilang panawagan, tama na may galas tumoy sa dalunggan mga igalang bongbong. Or tama na nas balita. Kay bao man mong di kina mo kanaog, kinahanglan bagyo nga naapoy panakpon. Kinahanglan bagyo nga naamoy prisohon. Kay bao man yun mong di man ginamunaog mga igalang, gahe pa man nas magkuno na. Ha? Kita naman to ng salidaha, may gala, nga bisag usaon pa ni mo warawara diya. Gawas tingali kitang tanan may gala mga katawas Pilipinas, manggawas itong balay. Muadto tag Malacañang dayungan ta na may gala, walay tang kinigira makapugong na to. Tinuod na. Gawas tingali kitang tanan biyaan ta ni ato mga balay mga gala. Iring na lang mabilin. Total, ang mga politiko naghurot man sila may gala dias. Ano mga balay politiko mihingaw na. Yan man, wala may nabilin. Wala may nabilin ka Tropang Arnel. Wala naman, ang asawa, opisyal. Ang anak, opisyal. Ang amahan, opisyal. Madugay mga igala, pati mga katabang nila mga igsoon. Madugay mga igala, pati mga security guard. Sa politiko mga igsoon. Mapolitiko na sa... Habe, mas labing maayo may galag. Total, naghurot naman sila sa opisina sa gobyerno. Ala kita, iring na lang sa ibili na to sa balay. Kay muadto ta mga igala dito sa ilahang lugar. Muadto ta sa ilang opisina, katong kalampagong pamahawa na mo diya. Kinahanglan man gini o kayo ng Pilipinas tinuod lang. Kasi gikaingon ko na mga igala sa akong komentaryo, kung wala tay buhaton ani, kung walay mahitabo ani mga igala, ug mulabay lang ning administrasyon na nga mahog ra gyapon istorya love song mga igala kining ginatawag nato nga flood control scam. Sa sunod mga igala nga mga administrasyon o sikin sa may mulingkod nagyapoy kawat. Ano man, nahog na magkabahin sa sistema mga igsoon. Nahog na magkabahin sa sistema. Dili naman ang tao mga igala lang ang kurakot. Pati mga igala ang atong system nag-allow mga igala nga naay korupsyon. Bullseye. Bullseye. Kana de unsa man day tan-aw nimo nahitabuan ang alokabos bi kada kong butang ana basi nagtuo mo gamay kay na. Unsa may nahitabuan ang alokabos supposed to be unsa may gahom mga igalas unsa may gahoms congressman
nga muhunghong dito sa presidente o dito mga higala sa Department of Public Works and Highways. Nga mao ni ako nganong naamay wish list mga igsoon nga ipasa dito, no? Aron nga mabutang na daan dito mga higala sa National Expenditure Program o sa President's Budget ang allocables mga higala. Para mangguda ganong giingana man na katropang Arnel. Ganong giingana na sa mga katropa aron nga way insertion makita. Kay unsa ba imong i-insert nga naa man dito daan nakabutang? Kung doon na may insertion mga higala, pipila lang. Basi nakulangan lang ba? Pero tinuod lang may igsoon dito pa lang sa NEP, tiba paldo na daan sila mga higala. So kung kana pananglitan magmarcha ta may galas dalan manawagan ta. Kay bao man jud mo mga sir ato mga uniform personnel kay bao man jud mong di man na maminaw si Marcos ba? Kay bao man jud mong di naman na mo kanaog. So pasagdi na lang siguro ninyo ng rally diha. Total nalipay na sa tamay gala kay nay mga tao ba nga nagpakabana. No nga mo pasibaw may gala sa ilang tingog sa ilang katungod. Tigbot subayon ba kita mga Pilipino may rabet na mo saway. Pero og inyo na ta mag-adto ta may gala mang rally ta may tagmo ako'y bugas di sa kumuuban. Ha? Di ba na tinuod may gala? Oh. Pag kita na may galang pangayuag oras, may igsoon, alaw sa pagpakabana sa donasyon, may mas di lang ko, kamo lang. Oh. Di ba na tinuod? As kang tinuora na may gala, Oh. Grabe na gini kurab ang atong gobyerno karon. Di na gid makaya. Suryahon mo, perte. Oh, hagarabe. Uban dagwan, People's Power Revolution ta. Di lansa. Oh. Nga naman, mas unahon maginato ang atong kaugalingon mga higala mo na nakapait. Una mga katropa, hangtod di ta kagawas ani nga realidad. Og ato mga higalang attitude yung mga Pilipino, mo na ginaingon mga higala. Atong salida nga General Luna bitaw, pamilya ang ating lakas ngunit ito rin ang ating kahinaan. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Nga naman mga higala. Ganong pamilya ang ating lakas ngunit ito rin ang ating kahinaan mga igsoon. Unahon na to diri sa tuwa mga higalang katilingban. Alright. Ngano mga higala nga dunay mga kabataan nga unta mulambo na sila kinabuhi mga igsoon. Mungadto na mga abroad na may higala and they have to build their own lives. Kinala na sila may higala mo pabarong sila kinabuhi mga igsoon. Pero mapugngan gumikan kay kanong mapugngan man katropang Arnel. Mga kamaguwangan dong Jeep nga mao pa may pagastuhon sa mga manghod. Ang mga kamaguwangan dong Jeep mao pa may pagastuhon sa kasal sa manghod. Nga ila naman ang katungdanan, ilahan naman ang obligasyon kay kanong sila gabiga-biga, ano ikaw may mo gasto. Hada? Kuno? Diba? Pero ikaw nga kamaguwangan, pamilya man lagi, hala sige. Tanawan mo kasagaran kamaguwangan, dong Jeff, ay mga tigom na. Ha? Kamaguwangan ba ka dong? Kamaguwangan ka? Dili. Ikadua. Oh. Wakay, nakitigom wa. Wasab. Mura gabi istorya ha. Mura mag-isangon sa imong obligasyon nga, ikaw may kamagwangan na imo na ning responsibilidad imong mga manghod. Dili ba gyud? No? Dili ba gyud na tinuod mga higala? No? Murag igo na tingali nga nagtarong kag eskwela, gipa-eskwela ka sa mong ginikanan. Oh. May ba akong kabahin may higala, akong kabahin. Wa man jud ko pa eskwela sa mong ginikanan college. Naningkamot man gyud ko makahuman mga igsoon. Pagkahuman, ako ra magyud naningkamot sa kugalingon pagkahuman. Sa gubangon magyapon ako ni ako mga manghod ba? Ang istoryaha. Pamilya man. Pamilya man. Di ta kagawas anak mga katropa maglisod taglambo. Adto ka sa ubang mga rasa. Iyahay gyud mo. Adto ta sa ubang mga nasod. Diba? Igsuon ta, pero pareho man tang negosyante, kalaban ta. Pareho man tag produkto, igsuon ta pero pareho tag produkto, di pwede mag-uban ta kay. Alisod mo kay magbahinan ko nimo na imong halin, di man. Diba? Competing sila, mag-igsuon. Walay question sila pagka managsuon, pero mingon kag sa business affairs, that's another thing. Bullseye. Bullseye. Lain sa nangisgutanan mga katropa. Lain sa nangisgutanan. Arita sa mga arita sa mas bugat-bugat nga
level kanang pananglitan na ay revolusyon. No. Na ay revolusyon. Na mga tao nga tug ka nagkaisog, makigsukol na gyud mga higala pero diba? Sa history sa una, unsa may makapugong nila mga higala nga adi lang kumuapil. Pamilya. Bullseye! Bullseye! Pagtanan niyo mo sa mga asawa, matay bata po kung asawa may gala. Ay, nag-ukoy-ukoy ra ba to akong kumpare? Delikado kayo? Ha? Pero delikado ha, may galag. Lain o niya yung mamintana, ni delikado ni. The same may galamander, i-apply na to karon. Pasinggitang Pilipino, kurap ang gobyerno. Pasinggitang gobyerno mga igala, buhay ayong politiko. Pasinggitang Pilipino, wagyan tana. Angay ba ning palagputon? Yes. Ubang ka, di lang. Nga naman. Way bugas? Tara lagi. Adi lang lagi. Pinuang. Oh. Sige na ba? Pass lang sa. Tinuod ba na? Oh, pamilya atong kusog, pamilya rabod mga igalang atong kahinaan. Pamilya na sad. Kinsa may mga kawatan may galang politiko. Kasagaran ng awat may galas gobyerno katrabayang mga pamilya may galang naghurot sa politika. Pinuang. Muna, bisag way mga talento, bisag mga dili talentado, mga tarantado pa ganing uban. Basta kaapelido lang, hala sige uban. Di gyud wagi mga talento. Dili gyud mga talentado, mga tarantado pa. Pero kay nadama sa apelido, ay sunod eleksyon dagan ka kay para eleksyon. Di na to ni buhian ning atong kuan diri kay pag ato ning hatagan og the chance nga makasud ning uban, di na ta kabalik diri. Binuang istorya. Muna yung dahilan mga higalang na uyayot ng Pilipinas. Pastilan. Ano mga Marcos ron? Pila ba kabuk Marcos may galas gobyerno ron? Mga Duterte, pila kabuk Duterte sa gobyerno ron? Ay na lang untang makatunong ka. Ano mga Duterte, okay ba? Narbaho magtarong, bahala na. Okay lang. Pero abot ka mga higalang sa Marcos. Wala na narbaho tarong mga katrobang Arnel si Sandro. Ala, subayan ninyo tong Ilocos Norte dito naon sa itong mga tulay wa masumpay. Okay lang untag pamilya may gala naas politika kung parihag mga kalidad. Mga maayog taras unya dili mga kurakot. Unya makatunong ka usa ka pamilyahan puro kurakot mga higala. Patay ka diha. Pinuang. Hurot ang kwartas gobyerno ana may higala. Orbida. Alas 8:15 na may kalagdag na sa tubag para kumaduman kining bahina. Atong